Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ni sa Doktor sa Kahanginan. Madungog, tibuok, kalibutan. Gikan sa panakan, paingon sa tagom. Oh, di ay. Paingon sa German. Germania. Dili po itong stove. Then, nadungog na ako din ba nga kanaday mong perfume daw sa kahumot. Mugahi daw. Ambot lang ko sa'yo mugahi. Basta, istoryahan ko ng mabuang mo. Tinuod siguro na din kay ganong halinon mong kayo. Ang tinuod may gala, mga sige na di ko paminaw aning mga tao ba nga ma-expose gani sa kuan. Ma-expose gani sa COVID-19, mapositive ang silingan, mapositive ang paryente. Paraning, uy, hadlok naman kayo, kay alangan, i-swab test mong mo. Pag ma-swab test na ganin mo, may gala, ay wala ay. Under the shadow of doubt man mo. Ma-COVID o dili ma-COVID. Mao lagi na ginasinggit ni ding dukot gani ha ba? Wala gid oy basta gani makuha na gani masuspitsahan na gani mo sa kuan sa inyong silingan disgrasya kay report gud mo gud ba? Mo nang wa gud ta kita tanan di lang kamo pati kami mga doktor basta gani ma-expose mi layo ra gud. Layo ra gud kay pasyente positive pero kauban man sa ward adi appeal pod ang konsultant ng grouse. Mo nang pinakadapong problema karong may gala kay basig guwa kay gibati ipaswab man jud ka. Nya lalim may lalim na mobayad kag 5,000 in taon. Lisod man kay kwarta. Mapugos man kag swab test sa private nimo. Di man na siya i-handle sa gobyerno. Nya gihimong protocol di patay kang bata ka. Imbes wa na ipanud-an tuan na sa swab. Wala lagi tayo lain may gala. Mo lagi sitwasyon nato kay nangapa na itong gobyerno. Sa ako pa ba nato, rin masunod na lang punta. Pero lang may panagang. Ngayon bitaw ko atong last year na February, March. Nga na may panagang. Medyo dili yun din yung 100% pero nagi panagang mo ng mag-swab test. Abot lang kung naminaw na mo atong last February, March, April, magbalik-balik na ako ay posibilidad nga dili mo ma-positive sa swab. Ang una may gala kay ang virus man gud dili siya kadugay nga above 37 degrees centigrade. Pasabot ana nga ang normal or above normal ni mga temperature patay siya ba? Ultimo kung kanang init nga kanon patay siya. Iugong na nimo ng init nga kanon kanang tama-tama lang siya yung baba. Patay ang virus ana ba? Kay unstable man kay na siya nga protein material may gala. Dili siya kagaw, protein material siya nga kay nga naman ang virus na protein man siya. So na ay panalipod na. Number 1 nga magsige lang gid mag-ugom og initubig. For example, ang inyong kauban sa balay, ang inyong katabang na positive. Ang isa ka mahimo ninyo ana nga mahingon na dayon ang barangay nga magpa-swab test mo. Dili makakadili ana kay gid. Ano man kanang resolution ng barangay sa siyudad. So magpa-swab test gyud kagyud. So the day before ka magpa-swab test, magtuob na ka. Kading tuob may gala, bini yung mga tawa mo na kay promote man ito sa Cebu. Ang tuob may gala, patay ang coronavirus Wala na way kwa na siya. Way sipiat ba? Way sipiat yun na magtuob mo kung pwede lang ganun magtuob mo mga halos every 4 hours para mainitan ang iyong ilong. Makaayo pa kay kung ka na mga sinusitis diya. Tulo gud ang plema na sa imong sinus ba? Manggawas yun kay mainitan man. Mo man ay problema sa sinusitis kay magkuan ba? Maggahi ba? May pang-iyang plema sa sinusitis kay magahi pa. Mo concentrate ba? Mao na siya dili kagawas unless magtuwad ka. So, pag tuob nimo, kwanto siya.
ma-solve ang say tawag aning mahilis ba mahilis. So mao gyapon ang coronavirus mga higala. Pag mainitan siya, patay ay. Murag ma-dissolve ang iyang protein. So isa na siya. So magpa-test mo alas 7 buntag. Sa di pa mo muadto sa swab test, magtuog na mo daan. Tuog mo. Abot at least lang po mga 15 minutes, 10 minutes niya. Tama-tama yun siya yun nga init kaayo nga ibutang ninyo sa kanang bowl nga dako-dako gamay, nya init tubig yun. Butang na ninyo Vicks gamay para dili kayo langsa sa imong ilong o kung di ba sakit. Kung naay Vicks gamay di murag lami kay imong paminaw kay mentol man. So imo na tang suyupon imong simuton ba. Pasulod gyud mo sa imong ilong. Abot dito usahay sakit siya kay init man. Pag abot dito sa ibabaw, anaon ninyo sa inyong baba, i-abri niyo yung baba. Kunya anaon nimo. Urang isulod ang hangin sa inyong ilong ipagawa sa baba. Kay kana siya mo circulate ang init sa tuog paingon sa inyong ilong, kunya mabugnaw naman na siya dito sa ibabaw. Paggawas, okay na. So himuon na inyo 15 minutes. Every 4 hours good. Para sure lang yun mo negative mo sa swaba. So, nga na. Mahimo na ninyo. Ayaw mo inom og bugnaw tubig. Ayaw mo kaligo bugnaw tubig. Kung pwede lang, mangita gud mo paagi nga mainitan mo. Kung pwede lang, puyo mo dito sa adlaw. Kung pwede ba? Kay usahay init man jud kayo yun. So, dili mo magpuyo og bugnaw, dili mo mag-aircon. Di mo magpa-electric fan. Init yun. Maski na muhigda na mong gabi init yun. Ayaw pag-aircon. Ayaw pag-electric fan. Pagkabuntag kuha mong tubig. Igo-igo yun nga kuha ni mo ba? Maugom ni mo ang init tubig. Iugom ni mo. Ugom ni mo siya. Magdala mo og tubig sa termos. Ganun gamay. Palit lang mo gamay nga termos may gara. Unya, butang init yun. Igo yun nga kaya ni mo sa imong baba. Kada minuto, ugong. Pag bubugnaw, kung wala kay kalawaan, tulo na. Hangtod yun ninyo sa swab test, sa center. Sige mo ugong. Warm water yun. Wala yun. Init ko na imong baba. Maingog ko nga lami, manday ning init tubig. No? Kaya mabot man mo sa inyong katong sa pinakataas yung portion sa imong ilong. Feeling nimo nga urag do abri imong ilong kay katong mga pingot sa imong ilong ma-dissolve man. So gwapo ang iyang effect. So hangtod nga i-swab test mo, aya mo muundang og kanang init tubig. Kay matingala lang mo dili ko ka-sure sa inyo nga 100% ma-negative pero at least na mo chance. Walay chance yun. Kanang madto mo dili mo maghimo-himo ging wala subject to the desire of the swab test. Wala yan mo. Wala lang mo di-surrender dito sa Japanese. Surrender. Masigwa gyud mo mga sala. Surrender mo sa police, masigwa mo yung mga sala. Mao na say tabo pagpa-swab test ninyo kay pag mo declare ang laboratory nga positive ka, bye-bye. Imbis nga mantrabaho pa ka, quarantine na ka. Imbis nga makapakita kag panihapon parehod to, quarantine na ka. May rabag isuporta ang imong pamilya. Rabag yun. Mao bito ng uban countries. Pag ma-expose ka, wala na ng quarantine. Ipahupuyo ka sa balay kay di ganin nila kaya pakauno ng pamilya ng i-quarantine mo. Samot na rin Pilipinas. Mao lagi na, buot-buot lagi ng gobyerno na ito. Basig di kaya. Mao na siya. Wala man tayo mahimo. Kaya may ilang hunahuna, mas astig sila. So, mao na siya mahimo ninyo may gala. Ang posibilidad nga positive mo, kung wala mo yung measures nga inyong himuon, wala yun. Depende na sa ilang findings there. Kay balo baya mo nga ang mga frontliners para sa ako, ang pasyente naka-mask, ang pasyente naka-face shield, kami naka-face shield, kami naka-mask, naka-PPE. Ano mang naamang yapoy doktor mang positive.
nauna na ninyo. Patay may mo ana kay alaman ang atong mga face mask may unta kanang way singaw diri sa kilid. Wala man. Naisingaw diri sa ilalom. Kaya kinyo ra bagyo magmask mo, luag kayo. Di para sa among mask nga N95 nga iduot, murag maduot yun ang among naong. Mumarka pa gani. Na siya posibilidad nga kadaganan sa imbis nga sige face shield, sige face mask, sige gyapon saka ang COVID. Di na makita ang measures. Di man po kabuot sa gobyerno kay bisag mo suggest wa may maminaw. So kana muna sa isa ka measures may gala nga inyong mahimo. Ay kaduha pa gyud nga medyo ba. So, for example lang pamutalan ako ni Dennis. For example lang na-expose ka sa COVID-19. Pag-swab mo positive ka. Pero wala kay symptoms. Ano man i-quarantine man ka dito sa mga gagmayng hotel o isarado ka sa isa ka kwarto nga dili mura naman ka gipiriso ana. Pangutanan ako ani din kung pwede ba na ako'y balay dito sa bukid. Ako ra isay kapuyo dito. Di na pwede nga dito ko mapuyo. Wala man kayo makontak ka tao. Mas maayo pa to kay balay na ko to. Unya, pwede po ko maggawas-gawas. Di sa ko, mapainit. Jogging-jogging, tuyok sa balay. Wala may tao. Mga pila ka kilometro pa man ang tao nga magkakita sa ako. Pwede ba na? Wala panguta na ron kay pag abot na sa barangay, kuhaon na dahil pagtawag nimo sa 911, kuhaon na yun ka. Baski pag ang ilang facilities, bukot-bukot. Lisod kaayo. Maluya ka. Ang ako bitang tao, may gala, kina-expose man siya o kanang positive sa COVID. Igsuon pa gud niya. I-quarantine sa ilang balay niya kay trabahante man. Wala pa gud siya na nga ni undang siya sa sukad pagkabata niya. Trabaho gud siya, trabaho. So, gi-quarantine. 14 days. Unsa may tabo? Naluyaw Pero daw siya mamatay. Alam nga, nasanay man siya magtrabaho niya. Ikulong ka sa kwarto. Muna impracticality. Kaya kadaghanan countries dili na yung nga may gala. Tabalo man sila nga, it's a futile effort. Kung sa Bisaya pa na to, inutil nga procedure. So, muna yatong sitwasyon karon. Hantod nga dili mo kambyo ang atong gobyerno sa protocol, kita tanan suffer kita. Tanawa. Dibutog yun sa naong ba? Daghan na kayo nag-complain. Dibutog yun sa ilang mga naong nga sigig. Ingani, protocol dire. Sa man, sa kagyapan ng COVID, sabot na, dili effective. Walay effect ang ilang mga protocol. Okay. Kumay naman ga itong akong istorya about sa COVID, may gala. Mag-istorya ko sa mga main complaint. Sa mga tao ron. Siyempre, ang unang complaint sa mga pasyente ron, may gala, kaya may kwarta. Sa una pa may gala, pamangkukitag pasyente nga na yung si kwarta pa opera. Wala. Madato ka, mapobre pa ka, nagpuyo ka sa Ladislao, nagpuyo ka sa Barrio Salmunan, pareho. Kwarta yun na pirmi. Kisa ba kayo prepared nga masakit? Wala man. So, iset aside na ito ng problema kay international na siya, universal na siya ng problema. Ay, kaduha ang problema, may gala, nga ginang-complain pirmi sa ako, may gala, walay ganang ka. So, saon man nato may gala nga, mag-edad ang tao, selective na kayo sa makaon. Mangita na gid siya ka ng dili balik-balik nga pagkaon ba. Bisag kung saon pag decipher ng sudan niya ibalik-balik. Maabot yung panahon nga tikaon kag corn beef sa una pinakalami ng sudan. Maabot ang panahon nga kasi kauna kang tanaw ba? Ang paborito na ko sa una nga sardinas, may gara. Butang kong sardinas sa tubang for how many years?
Niabot yung panahon may gala nga di yung kumukha sa dinas. Ko naunsa naman tao na yung sa una sa gamay pa ko. Nananataran putahe. Gikan sa litson pa sa rilinong manok. Tanan na diha sa kuan sa lamisa. Kung saban, 5 years old ko may gala. Gingnan ako akong lula. Naway bula diha. Perting pangatawa sa mga guests may gala. Mayor, mga pari, kay pesta masamo ato. Tunga-tunga ngao na. Pag pangaon, tanaw ko sa lamisa, man akong paborito. Ingon dahil ko sa kong lula. Naibula diha la. Hangtod ka ron hangtod ka ron nga nagtigulam na ko, na doktor na ko, na surgeon na ko, nakatuyok na sa tibuok kalibutan, bulad lang gihapon may gala. Wala gina siya hangtod atong mga pila ka ni aging simana. Ay. Wa na may lamig. Magsige kong paghihita. Sige kong ingon sa akong misis nga, butangi og kanang kamatis nga 1 kilo. Di kay mahal ang kamatis may gala. 1 ka bulad, butang kamatis 1 kilo. Asa ka? So, akong ginakaon ang katong kamatis. Pero ang paborito na ako nga bulad, sus. Timing, ako lang. Sipiat-sipiatan lang. Pero digtog yung ko ng sa akong sardinas ba nga. Basta sardinas, pais na. Pila pa kabandihadong kanon ba? Karon, ay still lang. May ganing mukuan ko. Muhungit ko 1, 2 ka buok, 3 ka buok, kutsara. Wa, gilami. Wa, gilami mo kaon may galaba sa magidad na ka. So, akong gi-examine ang akong laboratory gikan sa fasting blood sugar, CBC, creatinine. Ang kadaghanan nga rason nganong dili mo ganahan mo kaon kamo mga tigulang, nagasaka ang inyong creatinine. Nagadaot ang inyong kidney. Ngano man tambakan mo og tambal, tambakan mo og tambal nga pwede katakot-takot, gikan sa atorvastatin, paingon sa aspilet, paingon sa clopidogrel na pay pang high blood, sa diabetes, tag 3 ka buok, tag 4 ka buok, di. Unsa may nahitabo? Musinggit dito sa imong kidney. Surrender ko, sir. Gitambak na nimo tanang basura diri sa tibuok nako. Wain tayo mahimo ang kidney. Di, balos. Wa nila may mukha. Luya na ka. Di na ka katulog. Anemic na ka. Nya, dugay anak kay luya man ka, di naman ka maglakaw-lakaw. Hinay ka kuluya imong kasing-kasing. Pag luya na imong kasing-kasing, na, vertigo na, malipong na maglakaw layo-layo, hangak na kaayo. Unsa may dok? Mulakaw lang ko pila kalakang, gihangak naman ko. Napa ko isa ka pasyente nga nagajogging, Nagajogging. Lami kayong jogging. Nikalit lang after 1 week, nikalit lang siya. Naunsa naman di naman siya kadagan. Maglakaw naman siya kay muhangap naman siya. Sus, abi na ako kasing-kasing may gala. Ang hintaw, ang iyang kidney. So, magluya ganin ninyong tigulang ninyo sa balay. Ayog sa muti. Kadaghanan ra bagyo sa inyo mga bata, mga asawa, ugnan. Ngayon, ay ikaw na. Saan may kaunan sa tigulang? The more nga wala sa nutrition, the less likely nga maayo na iyang kidney. Nya, wala mo ka-realize na daot na iyang kidney. Kidney pala na akong istorya sa inyo may gala, wala pa ako ni-appeal ang uban. Di, wala na. Saka ng iyang creatinine. Pag abot na sa 133, 35, 40, 140 ang creatinine, di na. Di na nakatulog sa gabi Tibo, gabi na siya, di na siya katulog. Pag mata na, way lamig kaon. Di, double whammy na noy. Double whammy na noy. Dili pa ka mo kaon, luya na ka. Pag maluya na ka, muhi na yung imong function sa imong heart.
Pag mahinay imong heart, ang imong kidney, mahinay po, kay nagadepende man na sa bomba, sa dugo, paingon sa iya. Di, duha na imong problema. Ha? Wa na kay nutrition, tulo na di eh. Wa na kay nutrition. Muhinay na imong kasing-kasing. Muhinay na imong kidney, tulo na imong problema. Unya kay di man ka-realize kadaghanan na ng doktor, mahingaw man kang Dok, malipong lagi ko. Wala na nimo gi-mention nga wala kay gana. Kadaghanan sa inyo, di na maging istorya nga wala na may gana ba? Ay yung istorya, di ko katulog sa gabi, malipong ko. Wala yung istorya sa iyo, anak nga. Ang katong doktor, lipong ka na, tagaan na Betahistine. Ha? Dito na. Dilintaw ng tambal ng Betahistine sa lipong, no? Ang root cause magipay tao ni mo itong anong malipong ng tiguang. Pag abot na, gipa-examine ang laboratory. Ha? Pag-examine sa laboratory, nisaka ang kreya, sa may baton, tagang sodium bicarb. Patay kang bata ka. Masa dahil ng sodium bicarb? Ba ayaw na imong kidney sa sodium bicarb? Pataka lang ang inyong doktor. Ano na problema noy? Ha? Dili sila mutanaw sa root cause. Ang ilang tambalan, kay kuno, nag-metabolic acidosis, kay di na mag-function ang kidney, i-neutralize ang pagka-metabolic acidosis. Kung mo kasabot ang metabolic acidosis, sorry na lang. Mo asido ang inyong tibok lawas. Ang pH, imbes ba nga neutral na himo ng acidic ang inyong dugo. So, kadaghanan na mohangos. Unya, pagtalaw sa doktor, nagamit ka nagahangos ka na noy. Tagaan sodium bicarb. Unya wala gitanaw nga gasaka imong creatinine. Unsa may rason sa creatinine? Kita dagang kay tambal gihatag. Giinsulto na pa ka, gisagba pa ka. Muna noy. Muna sitwasyon yun noy. So, usay, madismaya ko. Nganong makakita ko ingana nga pasyente? Nganong ang treatment sa tao dili tanaw ng root cause? Nganong ang pagtanaw sa doktor puro palliative, puro symptomatic. Asabot ang palliative may gala, symptomatic na siya. Kung nagkalintura ka, tagaagag biogesic. Kung nalipong ka, tagaagag Betahistine. Kung kasukaon ka, tagaagag pang-antisuka. Kung nagkalibang ka, botang ang pampagahi. Kung gahi imong tayo, pampahumo. Na siya, symptomatic pagtambal may gala, wala pangita ang root cause. So, kamong mga pasyente lisod, caught between high seas, hell and high seas. Wa mo'y kadtuan. Kung mo adto mo ingani, tagaan mo ingani. Adto mo laing doktor, ingani kaya po ihatag. Wala kitanaw ang unsay rason yun. Main reason. Ngano nag-ingana ka? Kung di ganit siya ka-explain ng imong doktor kung unsay main reason nga nung gaingana ka, mayingon lang nga, nalipong magog kanoy. Wala. Ningon ko, nilipong ko, niya, itagaanan ko ni mong rason nga lipong ko, isang klase ng wakang, usa klase na siopaw, wala na, dili na klase. Unsa siopaw ni klase, siopaw, mayingon lang dahil, siopaw na na. Siopaw na. Yung tala lagi ka kung sa'y pangalan. Siopaw na. Kung sa'y sulod, siopaw. Mauna, noy. Mauna ang permit to bag sa inyo. So, pangita ng doktor nga makita yun ang root cause. Pag makita niya, di niya ma-pinpoint, pangitag lang yung doktor. Ayaw mo pagkusali kay isa na ba kinabuhi ninyo? May untag mga iring mo kay 9 lives. May pareha mo ni Ding Dukot o ni Dennis kay 9 lives man na sila. So, paminaw yun. Isulod yun sa inyong dughan na akong ginasulti ka ng mutaga. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kangina. Nagpatong ba mong papel o nagunit o ballpen ganiya, may gara? Kung wala, balik mong paminaw sa kwan. Pwede niyo mapaminaw usab ang katong akong lecture karong buntag at mo sa akong YouTube channel. Para ma-review ninyo. At the same time, masabtan nyo rin yung akong ginasulti kay sure yun ko yun nga
sa inyong panahon, dili ninyo madakpan tanan akong ginasulti kay ultimong sa tubang na akong pasyente may gala. Di kasabot. Muna yung problema. So, nagnamo inquiries, kung namo inquiries, dito mo mag-text sa akong sekretary, ha? Ang iyang number is 0995-221-8007. 0995-221-8007. Dito mo mga tana kay mas maayo man na siya ma-text man. Ako, di man di ko matubag. Ang number na mo sa mga cellphone dire sa Radio Ukay is 0995-414-2609. 0995-414-2609. Ug nabog ko isulti sa inyo nga ayaw mo pag-miss og episode sa Doktor sa Kahanginan kay malubi mga busy kay ko, so di ko mag-live always. Pero na siya yung mga episodes na ako since 2004, wala mo makadungog pa. Ha? Dili man mo bahaw ang akong lecture may gala kay wa man nagkambyo ang tao. Ha? Maski pag 1900 mauro gyud yapon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Wala. Okay, so ang isa pag yun may gala. Kung mag-text mo sa akong sekretary, o kung di ba mag-text mo diri sa radyo, ha? Short. Ayaw na ng kuan, ayaw ng long pants, short pants, ha? Kay mo usik sa panahon ng mga daghan kay may basahon. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Good morning, Doc. Yes, say ato day. Juan, Doc, 54 years old, lalaki. Oh, Yan natin ultrasound of whole abdomen and prostate, Doc. tepa, atrasadong. Ayaw kong tagaig resulta nga di nimo masulti unsay complaint sa pasyente. Kay useless na siya. Unsa may complaint sa pasyente? Ang complaint niya ni Doc, ikalintura naman siya, Doc, niya purok-purok siya, Doc, pa. Tapos i-ultrasound. Tapos i-ultrasound. Na-admit din siya, Doc, niya magkauma, nakagawas na dahil, Doc, kay okay naman niya pamati. Niya gipa-ultrasound siya, Doc. Nganong i-ultrasound man siya? Nganong i-ultrasound mo daw siya? Ang resulta siya, Tepa, atras. Oh. Nganong gi-ultrasound siya sa doktor? Wala siya nag-explain ng doktor. Nganong gi-ultrasound siya? Unsay rason? ang Wala. Hindi nyo, kuha na mga Dok, hindi kuha na lang po dami, Dok. Mauna dito yan ni Ingon, Dok, na kakita yan din sa may lalog sa iyang din sa may kuha dito, Dok, ribs niya, Dok. Unya, ikaw dai nag-request dili ang doktor. Ang dili ikaw nag-request, ikaw ang nag-request dili ang doktor. Ang doktor nag-request, ano, Dok, niya, ilang gitan ang kuha na ni Dok, request sa doktor. Unya, usay findings. Ang impression, ano, Dok, hepatic massive with cirrhosis, suggest serum, AFP, and tripartite abdominal cyst, scan correlation, bilateral renal parenchyma disease, enlarged prostate gland, grade 1. Rest of the study is sonographically normal. Oh, in town. Unsa man na siya, 24 ang edad. 84, Dok. 84, palahubog na siya sa una. Magkainom po niya sa una, Dok. Nagpila po kakaltik kada adlaw. Wala na po ba ako ano yung istorya na siyang inom, Dok, eh. At mabubuhay sa una, Dok. Basta pagkamat ko na po, ulit ako na po ano, Dok. Wala naman yung nagkainom, Dok. Okay, so kung naay findings ana nga mugasto mo tag Gmail, magpa-examine mo na tanan. Kaya suggest pag yung CT scan. Sugot mo. Oh, sugot mo. Dili. Wala pa na mo na isipansitis ka, Dok, kay nangwasa misay mo, Dok, pa, kasi maayo buhat, Dok. Ayaw na dong. 84 na siya.
kanang hepatic cirrhosis, normal na sa tao nga niagi og inom sa una. Number 2, 84, unya napay mga findings bisag unsa na lang, unya ang kinahanglan ana mo libo-libo inyong gastoson. Unya okay naman kasi karon, ayaw na niya ipahimo na siya gausik-usik lang og kwarta man tag mga dato ta. Ayaw na dong. Oh. Ini yang bisig nga tambal dok, sitikulin 500, 2 times a day, okay ni dok? Nganong itagaan man siya ng sitikulen, na stroke siya? After yung BP dok, nga man nag-resita sa doktor dok? Undangin na dong. Useless na siya kay wa man na niagi og stroke nga imong lulo ba na papa. Lulo. Oh, undangin na siya. Dili na kinahanglan niya kay wala na nagyagi og stroke. Ang sitikulen para sa nag-stroke o na impending nga na stroke. Kuha ni mo? Ano ba? Oh. Okay, dok, mo ba yung kuha na ipaabot sa yung mga anak dok kay mahal ba yung puting tambala dok? Alangan. Unya wala may indication nga nung tagaan siya ana. Wala gani siya naluya, wala gani siya nag-paralyze, wala po siya nakita nga blood pressure nga taas kayo. Di ba? Oh, wala dok. Oh, tama na yung istorya dok. O, di, nga nung tagaan man sa sitikulen, kay para lang na yung mahatag. O, Bali 3 months ba yun dok? Nag-request ba yan nila o pasitiskan na ni dok? O ayun na ito na i-discuss. Kaya wag man i-different kaya yan. Ulo, may mga blood clot. Maayo man na siya mo istorya. mayo pa ka, kaysa doktor. Basi siguro gusto mo palit og bagong auto. Hindi nyo sa ila dok. Kini yung ipamati lang lagi dok. Kini siya yung orbiter doon na murag na yung dako. Murag bubundok ba? Kahit kayo dok. Di man na kinahanglan CT scan dong. Wa gyud na kinahanglan CT scan, gunitan lang gina sa surgeon. Di na kinahanglan gina ultrasound kay magunitan na naman. So, Oh, nagunita ko dok. nganong bang ultrasound. Ya, wa gyud say indication nga himuon ng mga laboratory nga perting mahala. May pag ipalit nimo nag hamburger sa Jollibee kay mabusog pa ka. Mo yun di dok. Nagpamina mo ko sa mga dok na. Oo, lagi. Mga lips nga. Mo yun yung buhaton dok ba? Mo gina say mag-uol kog paminaw ana nga ratsadahan mo laboratory ni way rason. Ngano mang himuon man na in tao? May unta tag. Wala po nang ipaabot. Ito na. Sige. Okay. Paabot pa. Mangita naglaing option na nga doktor dok. Pangita asa day ka nagtawag dong? Kapalong ni dok. Kapalong. Naay doktor din nga maayo, tiguwang na, di kalimot ko sa apelyido niya. Kana siya maayo na siya dong. May na des kapalong. Dili maski des kapalong na anay, ambot lang kung nag-retire na si doktor. Maayo kay na siya. Kasi pangalan dok. Di nako kadumdom kay tiguwang naman po ko. Magkikinindosa na dok. Sa internal na dok. Basta tigulang na to, mas tigulang pa to sa ako kay nakita may nga 1980s pa. Tagog. Dili, dito sa kapalong doy. Nag-retire na siguro to kay mas tigulang man to sa ako. Ay, wala ka dok. Sige dok. Salamat. Sige, okay. Dok. Mangita lang naglaing dok. Salamat Sige, kayo, dok. sige. Salamat kayo. Muna akong ginaingon sa inyo, may gala, kanang usahay tungod sa kong kakapoy, kay dagang kay ko gi-operahan, dagang kay ko gihimo. Magtapol ko ba? May ko nga, di lang sa ako mag-radyo kay kapoy yun. Usahay gani, mahigda na lang gani ko sa kakapoy. Pero makahuna-una ko sa inyo diya sa radyo ba, kaysa may duulan ninyo, no? Dakok ng question mark sa akong utok ba? Usahay makaingon ko nga, may mapuli gid na sa ako ani ba, sigurado jud ko good kay may mga itlog mga manong mga manang nga musultig yun sa tinuod ba, kinsa bay doktor musultig tinuod mo na si sitwasyon nato. Pero maski Amerika may nga lagi ako mingon mo nga Amerika na astig na wala ay in town sus maulaw ko. Hello, good morning. Hello, Dok. Morning. Morning. Naan kita magkanan, Dok. Kaning akong pag-umangkon na 3 years old lalaki. Oo. Karon lang buntag ba, nagkalibanga daw niya. Wala daw mahimiti sa kaon nga kanang mais na bugas ba? Kaya nga day, ang iyang ilibang mais food. Oo. 3 years old, gipakaog.
kanang mais. Kabalo na day mo supa. Adik, mais nga bugas dog ba? Mais nga bugas. Dili man unta ka magkakalibang ana basig wa may pagkaluto sa bugas lay. Sa mais. First time niya nikaon bugas mais? Sige nang kakaon dog karon kay kalibang. Ay, dili to mao. Dili to ang rason nganong kalibanga siya. Unsa man iyang taay baho, puro tubig o naay dugo-dugo gamay o sipon. Unsa man? Basa dog. Tubig yung tanan? Dili po. Dili pod. Kapila na libang sukad ganay buntag, mga alas 6. Kapila na. Wala po sa kuan do kay igurong tugisang pian ba to aram sila sa pick-up doon nga balay. O pautan ang kapila kay kung kaisa kaduha okay ra pero Kaisa pa daw dok. kaisa pa, gailan pa malag ka ng kuan tubig nga naay asin gamay. Ay lang pa magatas basig kuan lang na siya. Basig nabaguhan unsa ba? Ayaw sa tagay tambal kay kaisa ra man na libag basa. Pero hinuon moabot na siya 3-4 pagluya na ng bata. Kinahanglan na siya i-admit kay kinahanglan mag-dextrose. Okay? Dok, napilain dok, ang ihadang tintin dok ba, kay nagnana na dok, niyagi na nagnana, niya karong ibalik na po daw. Naay parapimosis na siya doy, kanang gamay kayong agianan sa ihi. Kinahanglan na siya tulion day, pero mag-anesthesia lagi. Hoy, hello? Wala tambalan dok? Wala, kinahanglan niya sa tulion yun. Kay kung dili, madugay na ana, masarado na iyang tintin, ang masunod ana, di na madaot na iyang kidney. So kinahanglan tulion gyud siya gyud. Mag-antibiotic sa siya karon bago tulion. Ano sa tinong nga magnana dok? Magnana gyud siya kay di man kaagi kayo ang ihi. So kinahanglan gyud siya taga-antibiotic mga 5 ka adlaw bago siya tulion. 3 years old man na siya di. Ang problema ana, patulugon gyud siya gyud. Dili pwede itong kuan diha kanang pakang diha o saba. Patulugon gyud siya. Okay? Kaniagi nang nagiman, nanibalik na po daw. Muna siya. Indication na siya nga tulion yun sa'yo. Indication. Sige dok, lamat. Sige. Hapit ko masipyat, may gala nga. Di na mo gamit ang komersyal. 3 years old pa man na. Saon na ni mo be. Bitaw to tigulang, may gala. Konsulta ako. Dok, sakit kay mangihi dok. Niya kay 55. Urag na sa panahon sa high sexual activity, nagbinuang ko, ingon ko, Doy, masin gamit ka commercial. Nisinti taon, saan ang commercial, dok? Bugoy-bugoy ka pa nga, doktor. Nagdako sa agdaw. Dito yung paingon ng pangutana sa binugoy. Muna, istorya, noy. So, madto ka sa ako niya, kabalo ko sa imong background, bata pa ka, di yan pangutana na, nigamit magka-commercial. 0967-903-7509, 72-year-old woman. Unsay makuhang sakit sa perming makasimhot sa baho sa tay sa iro. Kung dili nimo siya duolon, kung dili mo siya kay duolon ng tay, kanang tuyoong yung simhot, okay ra. Okay ra. Pero kung duulo na imong ilong may gala, sa tae sa iro, naay mga kagaw nga mulupad sa hangin, sa tae sa iro. Mo bitaw na rule dito sa ubang countries nga malibang gani imong iro kung imong yung puniton. Ikaw yung maglabay sa basurahan kay kung dili ma-penalty ka og $10,000. Nga sila ka-stricto sa Germany, sa Tokyo, sa bato na magsige kog ngisi kay ang mga panako, mga amigo na ako dito, muta na magnabay kagaw dito sa tae sa iro. Alam mo, ay sakit sa iro dai no? Di lang tong sakit sa iro na ibaw ni Dennis May sakit sa iro nga makuha niya sa iyong tae. Daghan. Mga kanang mga hookworm, mga kung daga kayo makuha ninyo diya. So, dili gid na pwede nga gunitan ninyo sa
Palahon na ninyo kaya hindi yun siya pwede gunitan. I-dispose yung pagbayo. 0910-433-2876, 43-year-old male, Digos, pulmonary vascular bilateral. Unsa man ni siya, Dok? Salamat. Normal, pulmonary vascular bilateral. Masabot ana nga ang iyang mga kaugatan sa iyang lungs, normal. Unless, of course, kung kay laing symptoms. Pero kung makita na sa chest x-ray, increase pulmonary vascularity, mo na yung kumpleto. Increase pulmonary vascularity, normal na sa tao. Pero kung kailang symptoms like hanguson ka, dali ka kapuyon, di ka kahigdaog, isa lang kaunlan, mabot og tulo, nagpasabot na problema na pulmonary embolism, pulmonary congestion, pulmonary hypertension, pulmonary dagan. Isa ka libro na doy. 0966-758-2364. 75-year-old, pataas, pwede isokol. Pataas, pwede isokol ipainom. Ano mo? Walay contraindication ng isokol. Excess pa baby. Dili na siya pang baby. Pang adult na siya. 0963-914-5684. Dok, asa imong clinic sa Davao? Santa Cruz, Digos. Napabaday mo iwa kay Balo sa akong clinic sa Davao. Ang akong clinic, naragid sa Davao. Sa Davao City. UM, Multi-Test Diagnostic Center. UM, University of Mindanao. Diagnostic Center. Sa Ponciano Reyes. Kanang Ponciano Reyes, kung nakaano yung Davao, kung asa ang University of Santo Tomas, University of Mindanao, na diha ang UM Multi-Test. Kung mahilig mo mananaog sini sa una sa Queen's Theater, nasa Tubang na siya. Ayaw mo pangutana dito sa Tagumpay. Putigaw lang na mo. Kaya balo mo anong sinihan sa Tagumpay, mga triple X kami. Kung bata-bata mo para sa ako, kaya balo mo Munang clinic noy. Kung gusto mo tanaw sa akong website, adto mo sa facebook.com/edkagape sa Facebook. Facebook.com/edkagape. Makita ninyo ang location sa akong clinic. Kamong tibuo kalibutan. Ay ambot usahay lagi makauna tong ngano man nga daghan pa madaywa kay balo. So ingani mga manang. Balik katong istorya nako sa COVID o katong istorya nako kung say rason nga magluya. Isa ra to ka portion. Di na ko mahumatok. Tagkang kay rason nga ng luya ug way ganam ka. Isunod na ako na next time kung okay akong paminaw nga istorya si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.